Mayong buntag na iyong tanan. Sa di pa kumupadayon sa akong pamalandong, atong ingno ng atong kilid o gipili kita sa Dios. Maigsoon, diha sa atong paglitok na ining pulunga nga gipili kita sa Dios, unsa may atong immediate nga pagbati, magulanon, na konsensya o nalipay. Nalipay. Maigsoon ka ni Kristo, ang ayan kita nga malipay, bisan sa atong kahuyangan. Nganuman, tungod kay mao kini ang gusto sa atong Ginoo, nga ang tao magmalipayon. Gani, diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, ang mga tinunan nalipay. Ang 72 ka mga tao nga iyang gipadala sa tinagurha nangalipay. Tungod kay gipangga sila sa Dios. Apan una sa tanan, mga igsuon ko ni Kristo, makapangutana ta, pila man di ay ang gipadala sa tong Ginoo o kinsa man di ay ang unang gipadala nga naamay 12 ka mga tinunan. Kunya ni apoy 72 sa inyong unahuna, kinsa may nauna, kining 12 ka mga tinunan o kining gisgutan sa atong Ebanghelyo nga 72 nga gipadala sa Ginoo sa tinagurha. Ang tubag may gisuon ko ni Kristo nga una sa tanan, ang 12 ka mga apostoles mao gyutoy unang tawag sa atong Ginoo. Unya katong 12 ka mga apostoles gipadala to sila sa tinagurha sa nagkadaiyang mga dapit o gani matud pa nagsimbolo kini sila sa 12 ka mga tribo sa Israel. O kining 72 ka mga tao nga gipadala sa Ginoo sa tinagurha, mao kining mga tawhana ang girecommend atong 12 ka mga apostoles nga mamahimong mga kaabag ug tinun-an usab nila. Meaning kining 72 bunga ni sa liso nga gitisok atong 12 ka mga apostoles nga nangadto sa dalaing mga komunidad. Ug tungod kay nakahibaw man sila nga naanay Ginoo diha sa kinabuhi sa tao, mao nga kining maong 72 ang nagrecommend ani nila mao ang 12 ka mga apostoles. O kay girecommend man sila sa 12 ka mga apostoles, ginamit ang atong hunahuna mao nga sila usab gipaambit sa atong Ginoo sa gahom sama sa naangkon sa mga apostoles. Nakaron diha sa atong paglabigar, nakasabot mo og labigar. Sama ng labigar. Gabiyahe na, gadagga na. Basin punog maingon, pila may panginaron din atong pari ani nga batan-o mamigdagway pero ang mga lingwahe ani kay mura man ay panahon pa ni mampor. Nakaroon diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog, kining 72 nga gipadala sa atong Ginoo sa tinagurha, ginamit po ang atong hunahuna, makapangutana punta, unsa may wisdom, unsa may pangunahuna sa atong Ginoo, nganong tinagurha mangyoy iyang gipadala, nganong man dili man tinagsa. Kay kung tinagsa, ginamit po natong unahuna, mas lapad unta ug daghan ang mga lugar nga ilang maatuan. Apan ngano man jog tinagurha. Sa akong pamalandong, mga igsuon ka ni Kristo, diha sa practical nga pangunahuna, gipadala sila sa Ginoo sa tinagurha tungod sa bugat nga rason. Una, nga
ang tao kinahanglan gyud nga naay kauban. Pero ngano mang gipadala mo gyud sa tinagurha tungod kay ang Ginoo aware sa atong tawhanon nga kahuyangan. Nga sa panahon nga iyang gihatagan kining maong 72 ka mga laing tinun-an, mga disipulo, sa kabug-at sa mensahe nga iyang gipadala o iyang ipatrabaho nila, ang Ginoo aware nga dili gyud ni sayon, nanginahanglan gyud ni og kauban. Ngano man kay sa panahon nga sila magsangyaw sa mayong balita kabahin sa Ginoo, unya sa mga komunidad nga ilang pag-aatuan, posible nga mobati usab ni sila og kaluya. Og diha sa kaluya, posible sad nga masakit. Na kung masakit, kinsa na may mo padayon kon usara. Dili padayon ang tahas o misyon. Whereas kung duha, di man siguro sila magdungan og kasakit. Mao na nga unsa may hunahuna sa tong Ginoo nga maayog yun ni nga tinagurha. Kay kung masakit ang usa, naay usa nga makapadayon sa ilang tahas og at the same time mo atiman diha sa iyang kauban. Ang punto ani maigsuon ko ni Kristo nga aware nga atong Ginoo kanang gitawag og paghinugmaay sa imong kauban. Ikaduha nga nindot kaayo nga punto nganong tinagurha gyud ni tungod kay ang hunahuna usab sa atong Ginoo sa kabug-at sa buluhaton mas maayo gyud og duha ang maghunahuna. Duha ka buok utok ang hunahuna unsay mga estratehiya nga atong pagabuhaton aron atong ma-accomplish kining gisangon kanato sa Ginoo. Og kining maong pangunahunaa wa gyud masayop ang atong Ginoo. Unsa may prueba nato ana tungod kay sa dihang gipadala sa tinagurha ang 72 miabot ang panahon nga balik sila. Amin sila balik. Mibalik sila sa Ginoo nga maoy nagpadala nila. Mao po ni anak kanindot. Kay aware sila nga somebody sending us. Somebody gives us whatever nga angayan nato nga madawat. O kay ato maning gidawat mao nga naa tay responsibility and accountability nga mo hatag og report. Parehar go po na sa atong kinabuhi ug sugoon ta sa may atong buhaton. Mubalik ta kay nganuman nisugot man ta sa sugo. Unsa ang nagsugo pod nagpaabot nagpaabot. Parehal ko po na sa usa ka anak nga gisugo og palit og asen kay gatuwa sa nindot kaayo nga isda. Unsa kay ang anak nga gisugo sa silingan tuwa may ga takyang dito ang asen na unsa man nag-asen gibutang sa kilid kay gaduwa pa og takyang. Unsa ag inahan nalubat sige na nag-asa na maron. Unsa ag bana pod kay mingon og day naluto na ba ag tinuwa day lambi na kasoy higop sa sabaw. Unsa kay ingon pod ag asawa wa pa mo balik ang imong anak. Niingon pod ang bana og aho rin ang anak. Imor man ha,
Di, ang bata, nakainomdom na. Sus, pag uli pa, humana. Nahumana ang, sa may nahumana. Nahumana ang, sa may nahumana. Nahumana ang pagpangao nila sa tinulwa nga way asin. Kay ang bata, wa mo tunong. Maigsoon ko na ni Kristo, ang 72 nibalik nga malipayon sa Ginoo. Nganong nibalik sila nga malipayon? Tungod kay diha sa ilang pag-exercise sa mga functions and duties and responsibilities and the power nga ilang nadawat, they exercise it with love. Gugma. O gani, diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, miingon ang 72. Magtutudlo, nalipay kami kay among napapahawa ang yawa. Naunsa mi atong pagabuhaton aron di makasud ang yawa sa atong kaugalingon. Atong buhaton ang mga buluhaton nga iya sa Ginoo. Mao nga unsa may tubag sa atong Ginoo sa gisulti sa mga 72 ka mga tinun-an, sa dihang nibalik na sila, may report na sila silang accomplishments. Diha sa Ebanghelyo, may ingon ang atong Ginoo, ayaw kamo kalipay kay inyong napapahawa ang yawa. Kundili paglipay kamo kay ang inyong ngalan napatik na dito sa langit. Nga sato pa, ang paghimo di ay sa mga buluhaton sa tahas ug misyon nga gituman ani 72 napatik na ang ilang mga ngalan didto sa langit ug naukit didto sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Naunsa may ato makatunan aning maong ebanghelyo ha karon? Una, by virtue sa atong baptism o sa atong pagkabinunyagan, gipadala ta sa Ginoo aron sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Ug diha sa atong pagdawat aning maong tahas, gidasunan usab ni sa church document nga ginganlan og ad gentes, everyone is called to mission. Matag usa nato nga binunyagan gipadala sa Ginoo sa usa ka misyon o tahas. Nang pangutana ani karon, Padre, unsaon man pag carry out aning maong tahas? Asa man ko una magsugod? Daghan nga aspito maigsuon kada ni Kristo. Apan sa kadaghan, wa pud magpaabot ang Ginoo nga mahimo nato ning tanan. Kundili kung makahimo ta aning maong bisan og ginagmay o pipila ka mga buluhaton, apan ang atong pagbuhat ni ini binasi sa atong paghigugma sa atong Ginoo ug diha sa atong kasing-kasing, malipay ang Ginoo ug ang atong ngalan nakulit na dito sa langit. Sama pananglit, kung adunay mga angayan nga mga buluhaton nga angayan jud nga pagabuhaton, unya nakatampo ta ni ini sama pananglit. Ang panawagan sa tong obispo ron kay kinahanglan nga ibalik ang pagpalig-on sa BEC o GSK. Nakaron mangutana ko diha ninyo isip binunyagan dinhi sa atong parokya, tig cluster meeting pa ba mo? Mansong buntag ninsong tanan. Tig cluster meeting pa ba mo? Wa na. Very good. Kay diha sa inyong pag-ingon nga wa na, amo nay nakahatag pud naho og dako nga kalipay. Kay nganuman
naadyo'y bugat nga rason nga mobisita ko sa tanang clusters dinhi sa atong parokya. Aware ko nga bugat jud ning trabaho. Aware ko nga dili gyud ni sayon tungod kay time consuming gyud ni. Apan bisan pa ni ana, nangayo nako og bendisyon og panalangin sa Ginoo nga Ginoo, tagay kog maayong panglawas nga dili ko malubat. Kay kung malubat ko, magunsa man ning ahong hunahuna ug ahong desire sa ahong lawas dili evil. Mao nga wa pa man pud ko mobati og kaluya, hinunua, inspired ni inuong ko. Mao gani nga gisugdan na naho kagahapon ang pag-usisa unsay struktura sa atong GSK dinhi sa atong parokya. Kagahapon kay gipahibaw naman ni daan nga makikita ko sa tanang clusters nga worship. O salamat kay diha gyoy nitunga dihay napulo ka buok, no? Out of 400 clusters, napulo ra gyud ang diha. Pero salamat laman kay diha og ang ahong na suta nga sama sa inyong giingon nga wa na mo mag-cluster meeting. For whatever reasons, ang Ginoo ra po'y nasayod. Apan karon kay nasayod naman ko, mao nga aho na po ning hatagan og igo nga panahon aron pukawon mo na ho. Ang aho ra pong gikahadlukan ani kay naa ra bay giingon nga kinalisuran ang pagpukaw sa tao nga gamata. Agi panapos mga igsuon ko rin ni Kristo, kitang tanan, we have to share what is given diha sa atong Ginoo, diha nato. Isip sa kapari, aware ko sa daghang mga pribilehiyo nga gihatag kanaw sang Ginoo. Apan kini maong pribilehiyo nga iyang gihatagan po ko og pangunahuna nga di pud naho ang ayan nga abusaran. Because the moment I abuse the privilege that is given to me as a priest, aware po ko nga anytime kuhaon po ni sa Ginoo. Apan kon atong puy-an ang mga hiyas o gasa nga gihatag sa atong Ginoo, andam pod unta ta nga mudawat sa daghang mga responsibilidad nga gihatag sa Ginoo. Ang mahitabo po nato kay moingon po ta og di nako okay murag nahuman ako naog ang Ginoo maoy moingon mao di ay kuhaon po ni nato sa inig kuha na ra ba diha nato ma-feel nga mao man daytoy kalipay nako. Mao na nga sa katapusan ato hinumduman gipili ta sa Ginoo kay mamunga ta ug diha sa atong pagkabunga ato kining ipaambit ngadto sa uban. In short, unsay atong mahimo karon naa gyud ni epekto sa maabot nga mga henerasyon. Amen.